Dako kayong problema sa atong kalibutan karon kining matud pa sa kuan, depression niya mo resulta og paghikog. Ang kasagarang rason sa mga tao nga naghimo niini tungod kay dili na sila mobati nga naay nagmahal nila. Lingyay mong tupad ing na daghang nagmahal nimo. Mutan ako, no. Nya moingon sa ingon sa niya daghan ingon ka may pa ka nya mosugod dayon kag self pity ako na sige jud kog himo ani, unya wa gyud nagmahal nako, mahinumdom ra gyud sila kung mangayo nagkwarta, pero wa gyud sila mo feel sa akong gi-feel. Oh, ana no, mo na hinungdan nga mahiubos dayon tas kinabuhi, magmahay na ta or masuko. Masuko tas mga tao nga purti natong hatag og maayong pagtagad, nagsakripisyo ta para nila, nagsige tag antos para nila, unya ang isukli rejection. Dili ta nila dawaton, mura bag ang ilang mga pulong ug ang ilang mga binuhatan murag nagpakita nga dili ta nila accepted. Nya mahinumduman ra sad ta kung mangayo na sad sila kwarta o magka-problema na sila. Murag kita lay datuganan sa ilang problema, nya naa ra ba sa tay atong kaugalingong problema, nya kung mangayo na ta nila og suporta or hinabang, mura lagwa. Mo na si Jesus niingon siya ngadto mos unahan antong sunod nga balangay samtang nagbiyahe siya padung sa Jerusalem. Nahibaw pa gid si Jesus nga inig-abot niya sa Jerusalem, patyon siya didto. Nya kanira bang Jerusalem mao gid ni ang iyang gihigugma pag-ayo, gani kadtong paglantaw niya sa Jerusalem mihilak siya kay mura kuno siya himungaan nga gusto niyang tabunan sa iyang pako ang iyang mga anak, pero ang iyang mga aw iyang mga piso niya, ang iyang mga piso mo'y mibiya kaniya, misalikway kaniya. Nya samtang nagpadung siya aning maong lugar nga nakahibaw siyang patyon siya didto, niagi siya sa Samaria, gi-reject pagyud siya. Mao to ang mga loyalist niya, labi na gid ni si Santiago ug si Juan nga anak ni Zebedeo. Mao ni silang mga tawhana nga ang ilang inahan mihangyo ni Jesus nga inighari na niya, mulingkod ang usa sa iyang tuo og sa iyang wa, kay kuan lagi kay sila mga sana faithful kayo bang. Nya tungod sa ilang paghigugma ni Jesus, pagkasayod nila nga gi-reject sila, maoy nasuko sila. "Lord, Ginoo mangyud ka, pwede atong paulanon og kayo aron mga matay ni silang tanan?" Di ba naman tayo ingon ana, no? May pag mga matay mo, eh, manday mo'y ayo ana. Pero si Jesus lahi kayo. Ingon siya, "Ayaw mo anang hunahunaa, padayon lang ta ngadto sa unahan." Nganong si Jesus relax raman kaayo sa dihang gi-reject siya? Bawo mo. Hoy. Wa mo kibaw? Nganong relax raman siya ng rejection? Gani, relax ra siya nga i-persecute. Dili lang gi-reject, lutuson pagyod. Dili lang isalikway, lutuson pagyod, paningkamutan pagyod nga patyon. Nganong mura mag-relax ra siya? Di man masuko. Tungod kay ana. Sige, lingi asa ko no imong tupad ing na unsay rason nimo. Na unsay rason ka nganong relax ra man siya o man siya maratol? Tungod kay andam siyang magpakamatay para sa kaayuhan sa iyang isig katao. Naka-mindset na niya nga kining akong kinabuhi, kining akong lawas, gamiton ko ni sa paghatag og kaluwasan sa akong isig katao. Andam kong magpakamatay para nila. Nakaset man. Bisan pag i-reject, ingon si Jesus, rejection pa man eh. Patay man gani akong gusto. Ana. Andam man kay kong ilang patyon, kani pa ba nga rejection ra. Ana. Hindi ko na be. Kamong mga asawang ni adinhi, kinsa ninyo ang andam, karang naka-mindset na gyud ba nga magpakamatay mo para sa inyong bana? Taas kamot. Oh, grabiha din ninyo. No, wa mo ana. Asawa na gyud nimo. O ibana na gyud nimo. Be, niya mo sa mga bana dinhig naong ato kanong suwayan, kinsa ninyo dinhi mga bana nga nakaset na gina sa imong mind nga magpakamatay ka para sa imong asawa? Taas ang kamot. Nawa gyapon. Kana pinili na gina nimo ha, pinili na gina. Galisod man gani day ka og set sa imong mind nga magpakamatay ka ana. Unsa na ka nang masugatan ra ni musdan? Samot ng pare, gi pangutan ako, andam ba ka magpakamatay sa imong parishioner, Father? Gi kano? Oh, isa din ko, yes, andam ko. Oh, iba ya. Andam mo eh. Nakaset na sa akong mind. Wala pa ko gani magpare. Ang akong gihunahuna, asa ko gustong magantos og magpakamatay, sa kinabuhi bang minyo or kinabuhi nga pare? Mao to nga nakahukuman ko nga andam ko magantos og magpakamatay aning kinabuhi sa pagkapari. Akong gi biyaan tong akong plano nga magminyo, unya ning undang ko sa akong trabaho, gibiyaan ako akong pamilya nga si Papa paralyzed, akong maguwang nga laki paralyzed, ako'y breadwinner. Biyaan ako. Suod kog seminaryo. O kamo pa'y diha sa akong lugar, musuod ka mo. In love kay ko sa akong uyab atong panahona. Gusto jud ko magminyo. Hibaw sa ko nga nang tininuod sa gitong iya. Niya pagsunod, lingaw na kay ko sa akong trabaho kay na-promote-promote na gyud kog taas-taas nga posisyon. Unya ako sang pamilya kay bawo kong nanginahanglan kay nako. Niya ang simbahan lingaw na sad kay ko kay dagko kay kog mga sugo simbahan. Ana, pero nibiya ko ato. Ngano man dunay nakaset sa akong hunahuna, dinhi ko gustong magantos og magpakamatay. Mao na nga inigabot nas mga pag-antos, pagsod nako seminaryo hangtod karon, daghang mga pag-antos, no? Labi na gining antos aning pamaligya og slat. Nagtuo og sayo ni. Kana bitang sa unas mama mamaligya, di man jud ko kamaong mamaligya. Sa una mamaligya mamig-utanon anas tabuan usahay atos karbon, nya mag usahay mag-abang mi ana kanang tawag og tayakan, kanang nabang murag sana kanang murag salirap ba nga naipabarugon aron di ka mainitan, abangan man na. Usahay sa mama og magdaginot, wa gi abang, tungtong tungtong lag kanang tualya diri ba aron pandong. Nya labi na gyud sa mama og kanang magbaligya, o nya dugay kayo hinangyuay ba, moingon sa tong hangyo, ay kuan na lang na, oy 5 na lang na, ay ayaw alkansi ko, city lang, city lang ana, city magsiko kun ahon as daplin itugot na na, kapoy ba na, sighuwat na sighuwat. Pero karon naka-feel na gyud ko nga kani mamaligya tag slat, nya minus kay halin, makaingon sa tanga undangon baka lang ni nato na ini ko man ako gunahuna na dinhi bitaw ko niingon magantos og magpakamatay, sige lang yung padayog baligya, bahala nag mahalinag dili ana, no? O kamo pa diri sa akong part, sa magsige mo baligya, oy maingon ka undangon taning buhatay, kapoy bane. Bitaw lipay kay ko kay kani manggod nga maghunahuna ta paras kaayuhan sa atong isig katao, ang resulta. Malipayon ta bisan sa ginagmay nga mga positive nga resulta. Pero di ba gamay ang resulta? Tanawa, pila na atong halin sa atong holy pads, kaning holiness, peace and divine salvation nga slot, niabot na og 40,757 ka slots. Oh, pakpak. Gamay pa na. Pero naa pa gyapoy igbabaligya, napay 59,243 ka slots, tag 100 pesos per slot. Kutob ra ni sa November 7 ang atong pagpamaligya kay para man ni sa National Retreat for Priests karong national November 7 to 9. Pero kani mo'y atong paspasan tingali ang atong segunda patron nga kapistahan. So ang atong slot nga MMIG as of yesterday nahalina na ta og 3,640 ka slots. Pakpak na sa ta. Salamat kayo ani. Naapay 16,360 ka slots. Mag-uol ta ani karon ra ba ning October 14. October 14 ra ni kutob. So mga next week, mga 2 weeks na lang. Ano na ni? Ato na ning hunongon. So may tag mapalit ni dayon. Mag-uol ba ta ani? By experience, di ta mag-uol kay si Mama Mary iya ra nang pangtangdugon ang kasing-kasing aning atong mga buotan nga mga parishioners online o sa atong kaning territorial. Nya sa ato sang DSAP, mura ba ni dagko-dagko investment slot, as of yesterday nahalina na ta og 53 ka slots. Pakpak. Naapay 87 ka slots nga tag 500,000 per slot. No, investment slot man eh. So, maghuwat lang sa tag naay ganahan mo invest. Ngabi tayo mangutana eh. "Father, mo invest mi ana, tagaan nimo og 25% per annum nga computation, asa man na nimo kuhaon?" Nako, investment gani, di sa ato pa duna sa tay himuon nga another project. So on our part, dili ni siya lisod basta matuman na ang atong pagpalit anang atong yuta. So manghinaot ta nga kining 53 pledges man ni siya, out of 53, 26 slots pa ang atong nadawat nga actual nga investment. So may unta og mo remit na ning 53 kay ang kondisyon sa atong mga tag-iya diya sa yuta nga kung maka produce ta og mga katunga, no, sa one third sa price, mopirma na sila og kuan, kaning atong mura na bag musugod na ang process sa atong acquisition. So gamay na lag kuwang, mga kuwang na lag mga 10 or 20 ka slots aron atong masugda na ang process of acquisition. Angay ba kung mag-uol ani? Dili. Ngano man? Tungod kay naa ang paghuna-huna nga para manis kaayuhan sa tanan sa simbahan, palampuson gid nis Ginoo sa iyang kaugalingong time o sa iyang kaugalingong pamaagi. Ang importante nga makahibaw kita nga matod pas atong tubag, matod pas tubag nato sa Salmo, unsa to? Ang Dios uban kanato. Duna pa ba'y imposible nga mahitabo kung ang Dios uban nato? Na pa ba? Wa na, pulos na posible. Matod pa diri sa unang pagbasa, moabot ang panahon nga ang mga nasod mogunit sa sapot sa usa ka Hudiyo or usa ka magtotoo. Sa ato rong panahon, usa ka magtotoo or usa ka Kristiyano. Labaw na gid, specify na to, usa ka Katoliko mogunit sa sapot og moingon, "Paubana kami kay nasayod kami nga nag-uban kanimo ang Ginoo." Sige, lingi mong tupad. Ing naganahan ka mo kuyog nako. Sige, ing naganahan ka mo kuyog nako. Mura biya nig nahitabo ginagmay dinhi sa atong kasinatian, sa atong parokya. Daghan kay manganhi, daghan ang mangayo og tabang dinhi sa ato, no? Niya magpanon ko na usahay, maglinya niya, wa na ko sad ta, hapit na man sad tay wa god, pero naa daghang moanhi. Adto ta San Vicente Ferrer, Liloan, adto ta Paderciano, ana ba? Na magani uban moingon dayon nga aning ato mga archdiocesan nga mga sitwasyon, ingon problema ginamo ang among project dire, adto as Paderciano, ana, no? Eh, ngano man sa murag naa nay Ginoo ng tawhana da, murag na ay Ginoo. Ay kadakong imposible ani kon kining atong gipanghimo karon nga mahitabo ni kadag, mura ba makaingon ta nga mura mag dili na ni normal, pero naa. Ngano man kay ang Ginoo uban kanato. So kamosang nitabang dinhi, labi na gyud mong namalit og slots, 100% moingon gyud ko, bulahan mo. Ngano man ang Dios mag-uban kaninyo. Daghan unya kaayong mga murag imposibleng mahitabo sa inyong kinabuhi, labi na ginang kalig-on batok sa mga alantusonon, kana gyung pag overcome sa atong kasuko, kana bang ang atong kasuko dili molungtad og dugay or dili gid nato ma-exercise gani ang atong kasuko bisan pag ang sitwasyon angayan na gid untang kasukan, kana bang isalikway ta, makadawat lang gyapon ta. Sa una dali kay kang muyaw-yaw. Ah, malipay bitaw ko aning magsigig text nako. Sa una, "Pader, sige lamig away sa akong bana, dali kay ko masuko. Salamat nga sige kog palit og slot diha sa imong parokya, din ajud ko masuko, wan ami mag-away." Makaingon sa ko, di ba kani siya bakako, no? Kanang imposible man sad ni mahitabo, pero nahitabo man. Unsaon man nimo ana? Akong mga anak, "Pader, sus, ako ginang makusian dayon sa una, yaw-yaw, hasta guni akong anak nga 3 years old maapil pa nakog kusi kay saputon gyud kay ko, Pader. Pero sige na kong paminaw sa imong misa nya, ni palit sa kog slot, wan agyod ko kapangusi sa akong mga anak." Ah, kanindot ana. Unsa gusto gyud mong mangusi, nganong di man mo malipay, ana ba? Pero ang dagko jud kayong panghitabo nga malingaw sa ko, kana gyud moingon, "Pader, sa una nagpuyo gyud ko sa kahugaw ang akong kinabuhi, Pader, kusog jud ko aning matintal aning pangabit og mga babae, ana. Karon, Pader, faithful na gyud ko sa akong wife nako." Ah, yawa ni lupig pa may pari ani nya. Makaingon ka ba imposible nga napagi murag imposible kayo? "Ako, Pader, 14 anyos adik na ko anang sugal, labi na ginang manok. Karon 40 ginakong adikas manok nga nahimo na gyud kong ana siya daghang manukan nya." Mao na gyud iyang kinabuhi, murag mamatay siya sa iyang pabinaw basta wa nang sugal kada sa manok kada simana, pwede gani kada adlaw. Makigpatay siya sa iyang asawa basta babagan siya na. Pero karon nasige siya og paminaw, sige na siya og palit nga slot, support sa simbahan. Wagtang yung tanan niyang manok og ang iyang sugal. Di siya katuo nga karon nga hapit na siya mo 50, kadugay sa panahon. Ingon pa ko kuno siya siyang asawa, "Day, og mamatay gani ko, ilubong yug ko nga kanang naa gyoy," sa tingon niya, naabay ka na bang simbolos manok ba, kay iya ginang kalipay. Karon wagtang yun, yano ra kayo, wagtang na dinagid siya manugal ana. Pagpanghatag niya sa iyang mga. Igtatari nga manok nga mga mahalon kay tanan. Ingon pa kuno ang iyang mga kauban, ibaligya na siya. Ah, baligya, panghatag na aron hurot dayon. Baligya, dugay kay mahalin, ay panghatag. Oh, ana. Ah, ako di kay ko motuo, pero unsaon man nga siya may nisulti? Ah, ako pa yung i-deny. Ingon ana, basta ang Ginoo mo uban na kanato. Nya nagsugod na sa inyo sang pagpakig-uban dinhi sa Ginoo, dinhi sa simbahan, pinaagi sa pagsuporta niining atong mga kalihukan ug sa atong mga proyekto. Di gyud mo magmahay, wala na kayong ha, sa mao ba na Tagalog na wala na kayong hahanapin pa. Ah, sige, lingay mong tupad katapusan. Ing na saman napakay kasakit diha og wa gani og napa gani palit nagslot. Ah, sus, wag tanda yun ay. Sige na, nindog na ta.